Mayo adlaw ka natong tanan. Aduna na pud kitay pagabarsahon. Gaswatam ko kami. O garo masabtan niyo ang tanan. Sugdan ta sa ikon ini. O Sheila. Karon kay dahuman naman ka sa imong high school. Data na ko'y ihangyo nimo. Unsa man ka na, Lolo Islaw? Unsa man imong isulti? Kuan ba? Bahin kini sa imong pag-eskwela. O, bahin sa akong pag-eskwela? Amin pa na ako og malipayon mo sa pag-graduate na ako sa high school. Malipayon man, pero naalang ko i-istorya nimo. Tungod kay ako na ning naplanuhan. Og basin matingala ka o ganong masulupod ang among dagway. Sheila, pasaylo ako. Tungod kay Tungod kay unsa man, Lolo Islaw? tungod kay dili na nako makaya pagpa-eskwela nimo sa college. O, ha? Lolo Islaw, unsay buot nimo ipasabot? Nasayod ka na, Sheila, nga grabe kaayo ta kapit-os karon. Og daghan pod ta problema karon. Mas maayo nga dili lang sa ka mo eskwela sa college. Oh, sayang man kaayo ang tuig, Lolo Islaw. Wa na ko'y mahimo ana apo. Kay bisan imo pa kong hubuan, wa na gyud ko'y matik pa. Wa na gyud sud ang akong panudlanan. Gani, bisan sa pagkaon, maglisod pa gani ta. Og pasaylo ako, apo Sheila. Pero sagdi lang, kay makapaabot raman ang hustong panahon. Kung mao na imong desisyon, Lolo Islaw, maniklamot na lang kung ako, Unsay buot nimong ipasabot, ha? Sheila? Imbis kay nalipay ko nga, inahuman ako sa high school. Pero, maraman hinuhon ko, nadatugan o kalibutan. Tungod kay, hindi na ako makapadayon sa pag-eskwela. Unsiyangay na akong buhaton. Para matuman na nga ako mga pangando sa kinabuhi. Nga nung natao pa man kong pobre. Nga nung ingani man namang kinabuhi. Puno sa pag-antos. Pero dili ko mahunong. Maningkamot ko. Aron nga makahuman ko sa pag-eskwela. Dili ko gusto nga ingani na permi. Kalisod sa kinabuhi karon. Andam ko nga mag-antos. Unsaon man nga, pobre man ang akong pamilya.
Pues, maningkamot ko. Maningkamot ko nga matupad ang akong pangandoy. Huwag day. Sige lagi ko kabantay ni mo nga. Sige ka hinukto. Unsa man imong problema. Bas hindi ay makatabang ko sa imong problema. Unsa man na day. Sulti. Sige na kay mamina ko day. Yes. Oo. Inihilak man hinuod ka diha. Sultihi ko. Unsa man na, ha, Sheila? Unsa man imong problema? Oo. Inihilak man noon ka din ha. Unsa lagi na? Unsa man gyud imong problema ha? Tukani ra gud kupi. Yes. Wala na'y puruhan nga mama na ko pangandoy sa akong kinabuhi. Ha? Gano'n na ka-istorya man ka, anak? Dili na makapadayon o pagpa-eskwela. Sinulo na ako sa college. Unsa? Kay dili na makaya ni Lolo Islaw ang gasto. Mao ba? Unya. Unsa man imong plano? Yes, itabangi ko. Gusto ko nga mag-working student. Gusto ko nga magtrabaho. Trabaho? Unsa nga trabaho? Bisag unsa lang good. Oo, gusto ko matrabaho. Og, samtang mag-eskwela ko. Bisan mag-work ko sa buntag. Eskwela sa gabi eh. Okay na ko, anak. Para lang mag-awan kong eskwela. O, sige na yats. Tabangi ko. Para maka-eskwela ko sa college. O sige. Okay, tabangan ta ka. Pero, layo-layo gid siya. Dito sa Davao. Sa Davao? Oo, dito. Kay, hindi naman ko'y kaila dito. Pero, dito dyan ka mag-trabaho o mag-eskwela. Okay na ka na. Okay naman, pero unya, wala man ko'y plate. Wala man ko'y kwarta taon din eh. Sige lang, itabangay ta ka. Para mag-aito ka sa Davao, ako'y bahala sa pliti. Kaya naman ko'y tinigom gamay dito. Ako tong kuhaon o hatagan ta kag pamasahin ni. O anyway, ako punta to akong friends sa Davao nga isugaton ka niya dito, okay? Salamat kaayo, Chads. Dagagay salamat, Chads. Salamat sa imong pagtabang nako. Ay, walay sa pa yan, oy. Kinsa man ay magtinabangay, kita raman yun. O, ayun nakag-uliha. Hinoon, pangandam sa imong pagahi. Kay, mubiyahe na ka. Okay? O, mag-ampin ka dito ha. Kay, ida ko na ba ng lugar ha. Ida kay mga tentasyon dito. O, kinahanglan nga, makahuman kasi pag-eskwela. Salamat kaayo, Chads. Daghan kayong salamat. Sige, good luck.